Dali na diha ba? Dali na ba? Sa testingan. Unsa natugang ka mga bata? Tug na. Ato ni testingan. Sa ko na do. Sa ko nito? Unsa to gingon ni ma'am gani? Ano ito si Ma'am Good nga? Le. Le. Nam. Ini. Ayo. Ayo. Ay, Ma'am. Ay, ma'am, ayaw mo to diya, ma'am. Oh, dayon lang, Ma'am. Ari, Ma'am, dayon lang. Musta kami, ma'am, ha? Oh, saka lang, Ma'am. Le. Le. Kamu ni taga ko yung balay. Ma'am, kanang ako lang mo tapad ni mo diha, ma'am, ha? Musod lang mi, ma'am, ha? Ali, Ma'am. Ari lang mo sulod, Ma'am. Lingkod ari, Ma'am. Ma'am, pasensya jud kayo, ma'am. Nakasamok-samok jud mi nimo, ma'am. Sige, okay ra, Ma'am. Ari sulod, Ma'am. Isa ba kay natay bisita? Ako mga anak daay, Ma'am. Ubay gid ay kag mga anak, ma'am, no? Oh, bay gitaon, Ma'am. Aka nang unsa dayon tuyo, Ma'am? Ani ari lagi mi diri, ma'am, kay kanang taga sentro mi, ma'am, ba sa lungsod. Nakandak man gud mi diri seminar nya. Wa man jud mo kaadto ni sir didto, ma'am. Lagi na busy pod mi, Ma'am, kay kanang daghan po kog anak, Ma'am. Mao lagi kini gud, ma'am, kay sa atong family planning sakto jud kay ninyo, ma'am. Unsa din na siya, Ubay Ma'am? man jud kayo mong anak. Unsa din na, Ma'am? Para dili magsunod-sunod inyong mga anak, ma'am, ba? Oo, para dili magdurimi yung anak, kay nagdurimi yung anak, oh. Dili man ni duwa amo, Ma'am. Marimi. Anak jud ni namo, Ma'am. Ako sa tawgon, ako ang bana, Ma'am. Sige, sige, ma'am. Ang sarap mo, guys. Do! Natay bisita, Do! Ay, masinanguling pa to ako nga. Bana, Ma'am. Sige lang, mamaya. Ito lang huwatan kadali, Ay, sir. alay, dali lang kay... Kanang mahugaw si Ma'am. Sige ra, ma'am. Okay ra, ma'am. Wala na. Wala ra. Naganahan sa mo, Ma'am. Wa anak, atong sa bako ning nata, di. Ali, Inday. Ali, Inday. Saan ka nag-away, ani among inday? Dugay man akong bana. Ari ra mo matog diri, ma'am. Oo, ari ra, Ma'am. Ari ra may tulog diri. Nya magduwag mo magabi eh. Bebe. Anharas daplin ang mga bata, Ma'am. Suksok na daplin. Nya ag mabuntag, Ma'am, kay salaka na namong balay nya. Ato may kalibunan. Mo din permente ka dos lakan, ma'am, kay buat mga bit. Topi ko gay kagnaw, anak in town, nag-imat ang nagway. Pineng! Ado! Ali, Do! Kay natay bisita, Do! Nak, ang inyong kinan-anak. Abi! Pagugos lagi ka diha. Oh. Kuan kayo. Oy, Doon na dyan imuhang mga anak, sir, no? oh, masag parehag lawas akong asawa mo, doon na siya. Oo, di ay. Unsa may ato day, ma'am? Ay, kanang sir, kuan mi sir, taga sentro mi sir ba sa atong lungsod kay naalagi mi diri sa babaw sir. Nagkandak man gud mi karon og seminar sir para sa kuan sa atong family planning. Nakadungog na ba mo ana sir? Ang family planning? Oo, nakadungog na, ma'am. Okay. Pre buyag ra ba ubay-ubay ra ba jud mong anak sir? Gamay ra, mamay. Durimi ilang anak. Sakto ra gud, ma'am. Kay bawo ka diri, ma'am, bugnaw, nya mingaw. Tagaliso igo. Nya pila naman ni kabuwan ni bata sir? Ay, pila paglima. Lima to. Tulo. Ya kani mo Nagtuig pa na, nagtuig pa na. Panatuig. ang bago pa na tuig nya. Mao ni kamagwangan ninyo. Mane. Pero buyag magsunod gid. Ayaw mo na magsunod. Man. Yan, ang samay ka ng among ikaalagad ninyo, ma'am. Kanang okay ra ninyo sir nga kanang iseminar ta mo diri sa inyo karon. Okay. Okay ra, Ma'am. Nananaw Kay ka sa diri, tuduan Ma'am. lang tuduan lang ta mo ba ug unsay maayong buhaton ba? Para dili mag-ingon ani inyong anak nga mag kuan tupong-tupong. Taon na mga dire ka sa bukid mo pahuway raman mig ka ng mangihi. Mao ba di ay bigat. Nang kung magpangihi paslak na pod kay kanang
karon labi na nagpalit na may arinola rin na sa uhan ibutang na mong arinola. Na ko magpangihi Perminti jud siya ikaw kana kuha kay Gabil. Oo. Puti kay gnahon. Sa imata paton niya. Unsa na may atong pagkahisgutan ron ma'am? Na may pirmahan diya ma'am? Wala ra sir kanang limuhan na ta mo sir ug unsay angay buhaton sir. Wala man may kwarta ra ba, ma'am? Free ra gid ni siya ma'am. Ihatag ra gid ni sa gobyerno ninyo ma'am. Free ra jud. May ra po na pre, ma'am, kay wala taon may kwarta, ma'am. Ay, mangrahar mo gud ni ako. Bana, ma'am. Sige sige Sa ma'am. mo sa line nagpamuring akong Ay ka-afford sawa. Sama. Kanang sir, pwede ako asa ning ihatag niyo. Sir. Ano dyan mong anak sir, hilakon? Time na rin ako kagtuba para mahilom. Ari, ato lang ning dianon. Nanon. Na. Ako na tabyog sir. Sige, salamat ma'am. Unsa may kanang amo ikalagan na ninyo ma'am? Ako nang ikaw say kuan aning bata biki. Tabyog aning bata kay kanang ako sa silang dimuhan. Ha? Ikaw sa diri kay magdimo ko nilang sir ug ni madam. Ya sir, ato nang sugdan sir kay hapon na ba sir ya manguli para ba mi sir? Sige ma'am. May problema. Kaya ang gobyerno gud na to sir na ay gipanghatag nga libre nga kuan magamit ninyo jud sir sa panahon nga kanang gabi. Labing-labing mo ni ma'am. Magamit jud kayo ni ninyo sir nya kinahanglan inyo jud ning gamiton kay para dili magsigig sunod-sunod inyong anak ba. Oo, may problema no, may problema. Sige nya. Exampulan sa tamo sir ha. Mauni siya sir. Unsa man na siya ma'am? Mauni siya gitawag og hapin. Hapin? Imuha ni siyang ihapin sir ha. Kay para dili magsunod-sunod niya. Sultihan ti kag unsaon nimo paggamit. Time sa ma'am. Kana makao na, ma'am? Dili ma'am. Uy, mao ni yung gamiton nga hapin ma'am. Ha? Si Hapin? sir ang mo gamit ani. Iyan ning ihapin. Hapin do. Hapin na ma'am? Nya kanang unsa man naman kanang lami pa ka kakuan pa ka may lami ana ma'am nga. Hapinan ma'am. Kay bawa biya ka ma'am sa mong kalisod in taon diri ma'am. Magabi ra gid in taon may makatilaw og lami ma'am. Kani sir lami gihapon kaayo ni sir. Uy. Di jud ka magmahay ani sir nya dili pa gyud mag sunod-sunod inyong mga anak. Lawan ko na to, ma'am. Ay dili ni matilawan ma'am. Dili ni matilawan, di man ni pagkaon. Nya sir, di na ka sir aron makahibaw kag unsaon ni. Sige ma'am. Uy, apo taon ani nila. Ay, kung may mga alamag. Ita. Anion ra gid ni sir ha, tan-aw sir ha. Kaya aron makahibaw ka sampulan ti ka ug unsaon gyud sir. Mao ni siya sir no. Imuhang isod. Tabangin lang sa si sir ma'am ha. Na imuhang isod sir ana. Pasensya na sir, kagamay rin kong tudlo sir. Usa ka mo patong ni ma'am sir, kinahanglan na sold na gina siya. Dali ra day kay ma'am. Sayon ra kayo day. Sayon na jud kayo Nga sir. di ka ta maglisod ana ma'am nga. Dili lagi safety pa jud kayo sir nya. Sayon na jud kayo patong. Nya nakasabot ra ka sir. Oo, kasabot ra na ma'am. Kasabot ra. Kay kami Dali ra man day. ako namo koy dagang dala dire kay nagdala naman lang Jimmy Dagi stocks kay para makahibaw mo yag matagaan sad mo. Ibilin lang na ma'am. Ibilin Nya, jud. wala man kanay bayad ma'am. Wala gid sir. Free ra jud ang tanan. Sige mama. Sure na mama. Sure na sir. Uy, daghan kay ning ako ang kuan diri sir para jud ninyo. Nya gamitan lang. Maaram ka to ma'am. Mao ra jud to kita man jud ka ato no nga. Ingon ani, mao ni siya. Nya inegsod nimo ana. Masa mo patong sudaan. Usa mo patong ni ma'am sir. Usa jud ka mo patong ni ma'am kanang nakuan na jud nimo nga nasud na jud. Pwede na magamit ang gabi, ma'am. Pwede ra jud kayo ma'am. Bisuwayan ninyo, pwede ra jud kayo. Nya nakasabot ta tama sir. Sabot ra ma'am. Dali ra man ma'am. Hapon na sir manguli na sad mi ha. Sige, bibilin lang to ma'am. Dang salamat kay ana ma'am ha. Sige sir. Nagagod yung mong are dire ma'am ba? Okay ra kay na sir. Nya salamat sa kay sa inyong pagpaminaw namo sir ha. Ya, maorat to sir, maadto na mi sir. Sige ma'am, salamat kay ma'am. Para ni ma'am? Ang stocks ihatag ra nila karon isa to ka box sir. Sige, salamat kay ma'am. Sige, ari sa mi sir ha. Manihapon sa ta ma'am. Ayaw na lang sir kay gabi na kaayo. Gabi na man sir. na kay sudan. Sige na, ma'am. Lakaw na, Sige ma'am. nya. Salamat kayo sir. Sige, ma'am. Salamat kay ma'am. Sige. Ampay mo ma'am.
Amping mo, ma'am. Yan yung bag, ma'am. Sige. Sige. Ari sa amin, sir. Amping mo, mama. Tuwan lagi silang, ma'am. Na, Atong testingan? Testingan na to ba? ambon ba yan mo do? Uy, Atong, kanang mata pa mga bata, oh. patul ka. Patul ka ba? Inagputol ka na. Ito na yung yan. Sesen. Sige na rin. Patul ka na. Tingsi na. Patul ka na. Tulog na lang, tulog na. Tulog na. Day! Dali na diyan, ba? Alay na ba? Ito na yung testingan. Unsa natulang ka mga bata? Tulog na. Ito na yung testingan. Sa ako mga do. Saan nga nito? Unsa to gingon ni ma'am gani? Anak ko si Ma'am Good nga. Nag-ibot. Ayun, ablihan. Yan. Pili mo ito kipaak ni Ma'am. Humok ron, day. Humok ra. Ha? Mantika, masa? Tangan gina na siya mantika sa nga na. Nga dayon. Humutra ba masaya nga eh. Oh, humuta. Anak to si ma'am sa nga anak. Dayon. Isud. So, Ubi, tabangan man tawti ka. Oh. Sud na do. Dili na do. Wait a minute. Musta na ka atong seminar dito? Wa man gihapon ni tambong sa seminar karon. Sus, ikaw tira pang kuwas nga pala tumubay. Laro kayo, hambon kayo itong duha. Alam nila to silang anhaon din ha. Dam kay wa man jud sila ning tambong karon sa seminar. Oh, lagi. Dali Dali sa tong kuanon og wa baka to nang buntis. Oy, sir. Sa alegrihan ninyo tan-awon, sir. Oy, kinag tapok-tapok jud mo sir ay. oh. Grabe alegriha bitaw ma'am. Oh. Alegre kay ma'am kato yung programa ma'am. Samot ka alegre sa mong pamilya na. Nana po eh. Sumusunod na may. Oh. Di ano sa amin ninyo pagamit ang amo ang akong gibilin ninyo, sir. Katong giingon nimo ma'am, among gisunod. Sus grabe ang pagkabudlaya ma'am. Di man kag tulo ka buwan kung iba inisa-isa ma'am nag-ana-ana ako sa among asawa. Di isa ko ana ma'am. Parte paglaylay hantod karon man gipamaulan ko piang naman siguro ni ma'am. Uy, taon, inila. Uy, Ala sir, dili in taon tumao, sir. Uy, di gito maong pagkagamit ninyo, sir. Kasi nila mao nga mao may giingon ninyo ma'am nga ana isodere nya patabang gid ko sa kong asawa o isodere. Maor gito ma'am. Akong gisunod gito ang giingon nimo ma'am. Nga kanang ani nya ipasodere. Maor gitaon ta mong gibuhat ma'am nya nga naunsa man hinuon ni ma'am nga naresulta naman hinuon ni. Nasunda naman hinuon way klaro gitong programa niyo may sudsodere ma'am. Ay buo ko taon ano nila. Ay, pagbalik. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.